Syodad sa Cagayan, aligri kaayo. Ang mga dalaga pulos sa kupado, ang mga lalaki panay kapaingan, kaya ang mga daga pulos sinaharap. Ang mga dalaga mura kiring kaba, di sana sang diskugo ag kamang-kamang. Mangulag mo sayang sa ilang silingan, aron magkauyab sa ilang sinaharap. Anugon si Inday na nampo, upat na kabulan wala pa ni angkong. Tulang na laglima, sinday mga anak na, mahimong hinahanapan walay bana.